manag-uyab. Oo. Oo. Pila na ka bulan, tuig. 3 years. Asa gagi ka ning relasyon na? Childhood friends me. Three. So, kad 3. 3 years old? Childhood because naramos within the same neighborhood? Relatives sila sa husband sa akong ninang. In what way man nagka-childhood friend? Sige, may bisita sa ilang balay. Siguro may kuhan, dula-dula sa una. Kano saan na-realize nga naay mo ra og feeling sa usag-usa? Ambot mag ni-develop, pero mambot. In what age? Like elementary days na? High school days? Padulong 9 or 8, may nana. Really kayo? So, kad 3 years old kay unang meet na mo, nanghalok na siya. Ay, as in? Oh, wala yung first kiss na ako. Wala ka na kayo nimdom? Kinomdom pero na-crush mong kuhan ni sa una. As in, as young as 3 years old, remember pa po ka to? Akong mama o akong ninang. Kami nakaingon? Mami nakita. As in, 9 years old, naka-feel na ka na? Dugay naman kung na kuhan niya ba na gupan, admire sa iyong kuhan. Friends pa ba ng mga panahon na? Oo. Oh, friends from us. Kanus naninguha, ni confess. Ano sa itong confess nito? High school, ano sa ba? Elementary mong good kay nagkakuha na good may ba kanaganing nanay gamay something na dyan sa mukha niya among gi sulay og work unta pero Wala man yung work wala kay ni work bata. Ano elementary? pila ra ka weeks ba niya na kuha na mo na-realize na mo nga marag dili sa jud ready kay ba nga bata Bata pa. Oo. Pero ang both parents ba niyo naka-notice nga na something niyo daw? Sila mo yung like, gapaon dyan na mo ba nga, picture mo ba picture? Sila dyan na always. Pero kato mga panahon na nga bata mga mura wala kayo alay muha. Dili po to mo oy nahimong reason why naka-feel more something sa usag-usa. Kanang pag-ship sa inyo mga parents. Wala ra mo. Dili pod. So marag own decision ra ko ninyo nga na feel ninyo ang unsay karon. Amo ra jud. Kabalo ang parents ani. Oo, Kabalo. kabalo. Sila man po'y gamugna-mugna sa inyong kanduan, no? Mga konsentidor. Pero at least ba, with the guidance of parents, especially karong mga panahon nga, hype kayo sa mga kabatanunan nga mag-uyab-uyab. Most of the time, they, kaning ginataguan ang ilang relasyon. At least kamo, out in the open, and then kabalo ang parents sa unsay sitwasyon ninyo yung duwa. Pakita po ko sa akong kagalingan ba magbinutan sige nana para mag good points ba. Bali po nang mailan tang bugoy sa atong pagkatao so ato ganang wala. Pero itong pagkabata ba niya? Wala ba nadungog-dunga, marag bubugoy-bugoy yung pagkabata? Bugoy-bugoy siya, gamay. Every time karang ubisita ko sa balay sa akong ninang, mutugan niya papahala, na si Zoe. Magdali-dali na siya gligo, nang ito one time bali iyang shorts. Nigawas siya, gabasket-basket, kay gapatagad. Hangtod sa asa ni tama nga relasyon since mga bata pa mo. Ang ako ra yung giingon niya kuya kay mo work man jud ni siya sa amo akong among paningkamutan pero besides ana ang Ginoo man po magbuot pud ana. Ganiya pod mo pigiingon no? Makik-appointment nagugos Ginoo. Yung kuno hantod ka na sa sila. Abi to joking aside, Ginoo ra magud makabalo sa tanan. Pero sa karon inyong gi-enjoy unsay naa ninyo karong duwa. Kana mo jud na among mindset sige. Sila pod mingon pod sila nga inyong i-work inyong duwa nya kuan man pod kanang salig mo pod mis Ginoo amo pod kay botang sa center sa among duwa ang Ginoo so number 1 jud na guys. Kaning unsay reminder nga gikan sa inyong parents nga dili niyo malimtan in terms of relationship. Gikalimtan naman na ako tanan. Ay grabe po nang pagkalimti. Ikaw unsa may namduman nimo nga rimang na sa imong parents? Una sa jud sa tanan kay muman sa job eskwela. Number 1 jud na. Lisod man kayo pangitag diaper o gatas kung di ko ka mag-eskwela so muman jud eskwela. Tinuod biyo po na. Message na lang sa usag-usa. Amping perme o perme ra ampo. Thank you. I love you. Tubag. I hope like, dili maguba niya the relation. I hope like, always strong rajud ta with God in the center. I love you too.